Nahon nga gihatag sa Ginoo kanato aron ang higayon sa pag-usisa sa atong kagalingon mahimong halawom gayod. Kini gayod nagahatag kanato og maong halawom nga pag-usisa kun atong paminawon kanunay ang mga pulong ug espiritu sa pulong ni Jesus diha sa Ebanghelyo sama pananglit karon nga diha sa atong nadungog sa Ebanghelyo naghisgot kini kang hunas nga si Jesus may lantaw sa katawhan nga nagpunsisok kaniya apan nabati ni Jesus nga diha sa pagpunsisok pagduot o pagdaghan nga gani siguro nagtinamakay na ang uban ang gitan-aw o gipaabot lamang nila ang pagtan-aw sa timaan nga himuon ni Jesus. Unsa maning mga timaan sama panalitan sa pag-ayo sa masakiton, pagpahawa sa mga yawa diha sa kinabuhi sa ubang mga tao, gani hatag o kinabuhi balik ngadto sa usa ka namatay. Kining maong mga dagko kayong mga timailhan mao'y gusto nga makita sa katawhan ug ang kapait nga mao kini ang ilang basihanan aron sila mutuo kaniya nga pinadala gayod sa Dios. Apan si Jesus nagtudlo kanila nga walay timaan nga iyang himuon gawas sama kang hunas nga kung tulo siya kaadlaw sa ilalom sa tiyan ug gisuka siya ngadto sa kabaybayunan dayon naghimo si Hunas sa kabubuton sa Dios sa pagsangyaw sa maayong balita, nan dinhi makita nga kanang impact niya na nakausab sa katawhan sa Nineveh, ang dako kayong timaan nga gisulti na ni Jesus dinhi, ang iyang pagkamatay diha sa krus og tulo ka adlaw sa iyang kamatayon mabanhaw aron mapadaya gayod ang pagbuntog niya sa maong kahuyangan o sa maong tentasyon o sala o ang demonyo aron kita makaabit og kaluwasan. Kitang tanan mga igsoon kibaw kita sa maong istorya mahitungod nini ug mao kini ang atong sudlan ug sundan kang Kristo nining Kwaresma, the Paschal mystery of Christ. Matod pa ang iyang pagpasakit, pagkamatay o pagkabanhaw. Kining maong misteryo sa kaluwasan, ang dako kayong timaan nga gihatag ni Jesus, dili lamang sa iyang panahon, kundi hangtod karon. Apan kining timaan nga gihimo ni Jesus, kini ba nakadason kanato sa pagbag-o? Kini ba nakatukmod kanato sa mas halawom nga pagsalig o pagsunod kang Kristo? O kaha nangandoy pa kita mga gagmayng timaan sa atong kinabuhi? Mga igsuon, kining mga kalibutanong timaan nga usahay ato kanunay nga gipaabot, Lord, tagay kog sign, Lord, nga karong panahona, maunang panahon nga musunod ko nimo. Tagay kog sign, Lord, nga karon makita gyud nako nga tamang panahon nga naa kay gustong ipabuhat kanako. Signs. Nganuman kay naa kitay pagduda, nakitay mga kabalaka, mao na nga ang kabalaka mawala kung sure na kita o kung usa ka makasure ka nato ang sign
Pero dili ba kini usa ka sign ang atong gianhi dinhi karon ang Eucharistia? Diin atong kanunay giproclaim gisaulog ang pagpasakit, kamatayon ni Kristo, pagkabanhaw aron ikaw ug ako mahimo nga lig-on diha sa atong pagtuo kaniya. If we are looking for greater signs than that we see and experience in the Eucharist, nan mga igsuon, moingon si Jesus kanato, walay lain pa nga milagro o timaan nga akong ihatag kaninyo. Busa, ang Kwaresma, panahon nga diin palawmon unta nato ang pagtan-aw sa Eucharistia, nga kini usa ka kahigayunan nga naa gayud kita makakita kaniya diha sa pinakadako ug lalom nga misteryo nga iyang gihimong timaan alang kanato. Gani kung atong paminawon ang mga pulong diha sa Eucharistia, no? Unsa man, do this in memory of me. Kini usa ka timaan ug himua kini alang sa akong handumanan. Busa diha karon sa atong kasaulugan, kita mubalik ngadto sa halawom nga misteryo sa kaluwasan nga gihatag ni Kristo. Og ato nga iampo nga Ginoo diha sa akong pagdawat kanimo nining Eucharistia, tabangi ako nga igo na kini maong timaan nga ako gayud musunod kanimo ug mubuhat sa kabubuton sa Amahan. Amen.